Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon gisaulog nato ang kapistahan sa usa sa mga apostoles, si Santo Tomas. Aron maandam talang sa pagsaulog ng Santos Kamisa atong hinusulan ang atong mga sala. Ipakita ang imong kaloob ug luwas sa kami Ginoo. Kaluy-an nato kita sa Dios nga makagahom sa tanan nagpasayloon sa itong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadahit sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos ng itlong hari, Diyos Amahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kalooy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Ama, nawatang ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam doon, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos sa Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Itugot makagagahom nga Dios nga magmaya kami sa pangilin ni Santo Tomas, Apostol. Aron katabangan unta kami sa kanunay sang panalipod
ug mabuhi unta pinagi sa pagtuo sa ngalan ni Kristo imong anak, ngayang giilang nga Ginoo, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagasagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Dios. Uban sa tanang magtutuo, kamuusab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, di nagpuyo ang Dios, pinaagi sa iyang Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasod. Himayaa siya kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato. Ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, lalay kon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka din. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an. Wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kon makita ako og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diya siyang kamot ug mahikap ko ang samad siyang kilid, dili ako mutuo. Human milabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban ang kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha sa Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug mingon, mainyon ta
ang kalinaw. Unya mingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko o Dios ko. Unya mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan katong mutuo, bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gamay ra ang atong nahibaw-an sa kinabuhi ni Tomas. Gani sayang panaw sa pagkamisyonero, sa pagsangyaw, gamay ra usab ang atong mahibaw-an. Pandaghan ang nagdebosyon ug miila kaniya nga si Tomas miabot nining lugara sama pananglit ngadto sa India. Apan tulo ka sitwasyon o tulo ka higayon sa Biblia diin atong madungog ang mga pulong ni Tomas. Una, sa dihang gibanhaw ni Kristo si Lazaro gikan sa kamatayon 4 ka adlaw. Si Jesus mi propesiya sa iyahang kaugalingon nga kamatayon. Kay tugyan siya ngadto sa kadagkuan sa mga Hudiyo, lutuson, mag-antos o mamatay. Si Tomas, abdik nga mi tubag, mingon nga, moban kami kanimo Ginoo. Let us go and die with Him. Kinaiya ni Tomas, abdik ay risgo, willing nga muhatag sa iyahang kinabuhi sa dihang si Kristo gitagna niya iyang kamatayon. Ikaduha, madungog nato si Tomas sa dihang nangaon sila sa lamesa ug si Kristo daw nihatag og mga habilin nga mga pulong. Ug sa katapusan mingon siya, where I am going, you know the way. Asa ko paingon, nakabaw mo, asa kong padulngan. Ug si Tomas was also very quick, paspas nga mitubag, mingon siya og nangutana sa Ginoo, Ginoo, wa mi masayod, asa ka paingon. Unsaon man namo pagkahibaw sa dalan. Mao ni ang pulong ni Tomas nga nakapatukngod sa Ginoo sa iyang pagingon, I am the way, I am the truth, and I am the life. Si Tomas, mo'y hinungdan sa iyang pangutana, diin nangandoy siya nga makadumdum sa dalan, makasubay sa dalan ni Jesus. O sa katapusan, si Tomas atong madungog sa Ebanghelyo karon sa dihang namatay ng Ginoo. Og nabanhaw og daw dili siya makatuo. Apan tataw kaayo nga bisan tinuod og gibranded siya nga maduha-duhaon, the doubtful Thomas. Pandili sa nato mabaliwa nga si Tomas nangandoy siya nga makakita sa Ginoo. Wanang mingon siya nga, hangtod nga dili ko ikatapion, di ko siya makita o ikatapion ang akong tudlo, dili ko mutuo. Para nako, it's really a longing nga makiguban siya sa Ginoo. Diin, sa una palang higayon, iyang gipanumpaan nga, andam ko makigkamatay kanimo.
Diin sa unang higayon mingon usab nga tudloy ko asa ng imong dalan. Karon siya nangandoy nga makita ug makauban ang iyang gihigugma diin iyahang gibiyaan ng tanan aron sa pagsunod. So tulo ka kinaiyas ni Tomas, no? The risk, no? Pagrisgo sa pagsunod ni Kristo. Iyahang pagpaningkamot sa pagsubay sa dalan. Ikatulo, ang iyahang paningkamot nga pangandoy nga makauban ang Ginoo. It's very striking ning mga kinaiya ni Tomas. Ug nagsalamin kini sa tuang pagkatao. No? Because in following the Lord, sa atong pagsunod ni Kristo, it really requires risk of carrying the cross. Risgo sa pagbiya sa mga butang sahay atong ganahan panatoy padaplin tungod kay atong irisgo alang sa Ginoo. Ikaduha, nagsalamin kini kanato dining daghang mga dalan nga pagasubayan nato saka pangutana ni Tomas nga pangutana usab kanato, Ginoo, tudloi ang taon mi asa kining maong dalan aron dili mi mahisalaag. Ikatulo, nagsalamin sa atong kinabuhi diin kanunay sa dabdatang mangutana, am I longing to be with the Lord? Nangita ba ko sa Ginoo? Tungod kay ang pagpangita kinaiya sa tao nga nahigugma. Kung mahigugma ta, mangita man ta sa tao. Kung wa ka mahigugma, di ka mangita sa tao eh. Mabitaw nang mag-away ang bana, labi ug asawa, kay nga naman. Ug dugay mauli ang bana, kay tuwa dito, naglaroy-laroy sa barkada, inig uli, ug sobra ka maldita ang asawa, imuhang sinina, tuwa nang ginasgawas pultakan, no? Because love, nangandoy nga makauban ang imong gihigugma. And I think mo ni ang kidaiya ni Tomas, no? Nangita siya, nangandoy siya nga makauban ang Ginoo. Kining tanan, dili gayod nato ni matagamtaman ang kahingpitan sa atong pagsunod sa Ginoo. Kundili usab ta mahisama ni Tomas nga sa katapusan sa diyang nakita na niya ang Ginoo, wala na gani siya mangahas sa paghikap sa uwat sa Ginoo, sa samad sa Ginoo. Wala na siya mangahas. Igo na lang siyang miluhod, umingon, Ginoo ko o Diyos ko, my Lord and my God. Mabot ang tata sa punto diin sa atong kinabuhi, diin atong daghantang gisugal alang sa Ginoo, sa atong pagpangita, sa matuod nga dalan, ug sa atong pangandoy nga makauban ng Ginoo. At the end of the day, mo tubo unta ang atong pagtuo, diin mo yung kita sa usab nga to sa Ginoo. Ginoo ko o Diyos ko. Hinaot panta. Malindog ang tanan. Dalang itong pangindanghanglan mo, dangop kita sa Ginoo, diha sa itong pagingon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Nga isip simbahan, dili unta kita magmakulang sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa mga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga mulambo ug mutubo unta ang simbahan dinhi sa Asya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga tig-ang makasasala
ug mga walay pagtuo, makabuntog sa ilang mga pagduha-duha, ug musagop sa tinuod nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo, ilabi na ang mga nagmingaw ug nagmasakiton, makasinati sa kalipay sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga matuohong nangamatay, makaambit sa himaya sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. O Amahan, sa among pagpadangat sa among mga katuyuan, palawmi ang among pagtuo, aron sama sa pagtuo ni Tomas, higugmaon ug simbahon namo ang imong anak nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Langit nun namong Aman, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, aming bayan, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, nawata imuang ang among kaluwasan, nawata imuang ang among kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo ron ang ako gayno nga sakripisyo dawatan unta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawat ka sa Ginoo sa sakripisyo sa mga pagkamot. Alang sa pagdayo pagmaya sa ngalan. Alang sa kaslanan sa tibok niyang santuan nga simbahan. Nagatuman kami Ginoo sa mong katungdanan sa pagalagad kanimo, ampingi ang imo mga gasa dinhi kanamo, nga nagahalad kanimo sa sakripisyo sa pagdaig, sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang manibayawan at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umataro. Santos kamahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, ang ayg matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, kay mong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mo barog kiningalikon hangtod sa kangturan. Ingon og timaan sa imong kasantos dinis kalibutan, ug magtanyag sa langiton nga pagtulunan, aron pamation sa tanang katawan. Busa uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, Puno ang langit o yuta sa iyong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Padalangin mong espiritu ang pagsantos sini mga gasa, pero mahimo kinilang kanamo lawas ug dugo na Hesus Kristo nga mong Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, gikuha siya og pan. Pasalamat kanimo. Pikas mihatag dinhi ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos sa panihapon, bikuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag dining adto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Ay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagto. Si Kristo namatay, si Kristo nabanag, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan dining pan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang bolagad kanimo. Himoa kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga mga igsuon nga nagamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay da si mong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himoa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santo sa nagatuman si imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon, pinagi na sa Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahong nga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanadungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Maghiusa kita karon sa atong pagampo, gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Jesus. Amahan mo nga naka sa mga langit, Agdayon ang imong halan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-ut, din sa yuta mayon sa langit. Ang kalanunam sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga kasalanan namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunuwa-luwas sa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sala, mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na sa Kristo among manluluwas. Kay mo man naningarian hanggang himaya hangtod sa kanturan. Ginoo nga sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, sang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, matagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhig hari,
hangtod sa kangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita atong panagigsunay, panagdait, Nagdahit. kanyang tanan. Peace. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Pero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Atagi kami sa kalihinan. Mga igsoon, kini ang atong Ginoong Hesus, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamayo ako. Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol, ang among gila nga Ginoog Dios, amo sab nga tuuhan, pinagi sa buhat ug kinabuhi, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panalangin kanyang Dios nga makagahom sa tanan, ang mahanog ang anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, itong dado ng kalinaw, ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.